Magpadayon ang mga programa o proyekto nga nasugdan sa iyang bana nga si former Mayor Peter Por Valentin nga karon nahimong Municipal Councilor sa lungsod sa Malalag sigon ni new elect Mayor Zoraida Valentin. Apan matod sa mayor, nabaguhan siya sa iyang sitwasyon sanglit dili pa niya kabisado ang iyang posisyon daw malisdan siya. Apan walay angay kabalakan kaniya gumikan na usab ang presensya sa iyang bana aron mas mapanindot pa ang serbisyo sa iyang lungsod. Si Mayor Peter naagihapon siya gaalalay sa akuan, like sa pag-introduce ako sa per department. Unya katong mga projects niya nga wala pa na tuman, ako gihapon tong ipadayon. So mo na among ginasikaso karon mo nang nami exicom karon kay para i-discuss na mo to tanang mga dapat na mong pangbuhaton. Pero for now wala pa man mi nahimo nga mga action kay lagi mo pay pag-start, mo pay paglingkod namo. So kasugod pag yun mi. Nagpaigayon usab siya og executive meeting sa mga department heads nga maoy moabaga sa tanang mga serbisyo sa mga katawhan aron mapadayon ang mga programa proyekto sa kaning mayor. Sumala ni Mayor Zoraida, nagsuporta sa gyapon ng probinsya sa Davao del Sur pinaagi ni Gobernador Ibon Cagas sama sa street lights o mga infra projects aron dili usab makawang ang suporta sa mga katawhan ngadto sa gobernador. Usa lang sa ilang priority nga proyekto mao ang water system nga nahimutang sa salamisan o kaputian sa maong lungsod aron magkatagamtam og maayong tubig ang mga katawhan. O kaning diri sa Bulacan na pag yung mga purok dito nga kinahanglanan pag yun ang mga tubig. So muna amo ang ginaplanuhan karon. Magpadayon sa gyapon ang proyektong road concreting drainage system, budget sa lungsod ug lakip na usab ang programa sa health and sanitation aron magpabiling himsog ang mga katawhan sa lungsod sa Malalag, Davao del Sur. Bernard Velez, MD and News Patrol.